ug ang uban sa ato ang mga estudyante lain-lain ang rason ug isigyag alibay para dili lamang makasulod sa ila ang mga tungaan. Apan lahi kining usa ka bataon nga amuang ipailaila kaninyo karong hapuna. Tungod kay nag-anam nagka-high-tech ang atoang mga gamit, daghana usab ang nahitabong kabag-uhan. Nahimo nang dali alang kanato ang unsa mang gusto natong impormasyon ingon man sa larangan sa atong transportasyon. Niadtong unang panahon kung diin mga tao, kinahanglan pang mubaklay og pila ka oras o kung dili bakha, pila pa kaadlaw pagani ang gikinahanglan aya kinimo abot sa usa ka lugar. Apan karon hayahay nakita, ilabi na ang atoang mga estudyante kumpara sa una. Tungod kay aduna nay nagkalain-laing matang sa transportasyon na naakita ning bag-ong henerasyon. Kaya na usab natong makaabot sa usa ka destinasyon nga gusto natong adtuan. Sukwa iniini ang mga estudyante nga nagtungha sa usa ka hinterland barangay ning atong dakbayan. Dili man tanan apan kasagara ni mga bata nga nag-eskwela dinhi kinahanglan pang mubaktas og layo para lamang makatungha. Gikan sa sentrong bahin ning Dakbayan sa Cagindioro, misakay kami og jeep aron makaabot kami sa Barangay Bayanga National High School nga mulungtad sa 30 minutos kapin ang gilay-on. Pag-abot namo sa maong tunghaan, tapad ra usab niini ang Barangay Hall sa Barangay Bayanga og didto namo nahimamat si Kapitan Levy Baang. Nakaangkon kami gigayon nga makasulod sa maong tunghaan. Diri mibungad kanamo ang simple nga tunghaan nga puno sa mga estudyante. Dini sa Bayanga National High School adunay mokabat sa 300 ka mga estudyante. Diniusab namo na ila-ila si Roy Baang, 14 anyos, og usa ka second year high school student. Kung imulan taon daw yano lamang nga estudyante, kauban ang iyang mga classmate. Sulod, niining upat kasuok sa kwarto. Wala siya'y kalainan sa ubang mga estudyante, sulod niining bubong, hawid ang ballpen og papel, og abli ang hunahuna para sa pagtulunan nga maoy iyang gamitong hinigiban sa umaabot nga tinuod nga hagit sa kinabuhi. Iunani na ang kasagara nato na ibalaan sa kinabuhi isip estudyante sa buntag gikan sa balay, paingon sa tungaan, o niya paghuman sa klase, gikan sa tungaan, pauli na pod, balik sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Apan nalahi ang tanan sa dihang giubanan kami ni Roy sa ilang gipuy-an. Swerte kami ni atong tungura kay gikuyugan kami ni Kapitan Baang ingon man ang manunulat samantala ang birada nga si Rem Agdon og mga kauban niini nga una na usab nga mituki niini nga issue sa lasangpit ka mantalaan. Sa unahan nga bahin og pila ka metros gikan sa tungaan sa Bayanga National High School, makita nimo ang gamay nga dalan dapli ni ining highway. Dini di ay kami manukad sa amo ang destinasyon pasulod. Nagkadugay ang amo ang pagbaklay og mas nagkalisod usab ang dalan nga amo ang gaagian.
Pag-abot namo sa unahan, abi namo kung unsa ang gitudlo ni Roy. Jolie Gaspina would like to thank Casablanca and Chili Girl. Ayon na lamang kay wala matod pa nag-ulan ni atong tumura tungod kay maglisod gayud siguro og sulod ang amo ang gisakyang motor gawa sa humok ang yuta batuon pa gayud kini aduna usay lawom og pita nga bahin. Dili na mahimo pang makasulod ang amo ang motor tungod sa kapiot sa dalan. Kinanglan namong magbaklay. May volunteer pa sa pagdala sa ako ang dalang gamit si Roy o mauusab kini ang nagiya pa kanamo sa dalan. Abi namog duol na kami apan sa yup di ay. Tungod kay layo pa di ay kini sa amo ang gilauman. Og ning higayuna dapat gayud magbantay ang kinsaman sa mataglakang ning dalana tungod kay palugsong paubos ang direksyon. Nagkadugay ang amo ang pagbaklay og mas nagkalisod usab ang dalan nga amo ang gaagian. Dini nakaingon kami nga dili basta-basta ang matag-adlaw nga kinabuhi ni Roy agi niining bukid nga walay kasiguruhan o kung unsa nga mga malala nga mananap ang pwedeng muatraka kanila. Og wala gayud kami masayop sa amang pagduda tungod kay pag-abot namo sa unahan, abi namo kung unsa ang gitudlo ni Roy. Halas di ay kini nga nagpahipi ning gamay nga talamnon daplin sa agianan. Payag ka namo ni Roy nga aduna gayoy mga panahon nga makakita siya halas din hinga pangpang, magamay o dagko apan naanad na matod pa siya kay sumala pa niya. Dili usab daw manghilabot ang halas basta dili lang kini usab unhan og hilabot. Gikan sa landong nga palibot, naputos kinis mga nagkalainlaing tagas nga kahoy og punuan sa saging. Pagawas nimo dinhi, makita nimo ang kinatibuk ang bungtod og mas maklaro nimo kung unsa kalugsungon pa ang amo ang pagasubayon. Sa unahan nga bahin imo nang malantawan ang suba nga maoy boundary sa Bayanga og sa sitio Kitaro, Barangay Lingating, Baongon, Bukidnon kung asa nagpuyo silang Roy.
Apandungan usab niini ang pagkabuhi isa mo ang dugo kay nagpamatuod usab kini nga hapit na kami sa gikahimutangan sa giingong kable nga maoy among agian patabok sa suba. Mas digamay pa og samot ang dalan. Maayo na lang gani kay todo alalay kanako ang manunulat nga si Rem, hinungdan nga wala ra kaayo ako tanto nga naglisod. Dini na usab namo nakitan kining gamay nga kahon nga gibitay sa kable nga maoy magsilbing patunganan para dili ka mahagbong ngadto sa lawom nga suba nga adunay gitas-on nga halos 50 ka metros. Okay, mga kapuso, bagulang may giabot dili sa may boundary ni siya sa Gendioro o niya dito sa Sitio Kitaroso. Taon-taon-taon, magsulid ako ng sakay anang akon. Nalimot ako sa sapatos tara dito. Oy. Karon wala sa ko magsapatos. Yung sapatos ba dada? Ang kabot ang ako. Ang mas grabe ang kamot ni Roy. Dada? Nahuman ra gayud na mogtabok tanan tinaagi na usab sa tabang mismo ni Roy na bisan pa man sa kalingod sa iyang pangidaron hanas na kaayo sa pagbira sa kable. Gisugat kami sa lulo ni Roy nga si Lolo Gregorio og mitabang na usab para makatabok ming tanan. Pagkahuman diretso na dayon kami sa ilang panimalay. Og dinhi usab namo na ila-ilang kapikas ni Lolo nga si Lola Loreta. Uban sa iyang usa ka apo og si Roy, silang upat lamang ang malinawong nagpuyo niining gamay nga payag. Og tungod kay bulag ang ginikanan ni Roy og nagminyo na usab og otro ang iyang inahan, dinhi na siya midako sa poder sa iyang lolo og lola. Pagmumog pagsaka ni Lolo Gregorio ang gisaligan nilang magpamilya para makasugako ng ilang pagkaon o mga panginhanglanon sa adlaw-adlaw.
Layo usan anda nato sa syudad, lagyo ang mga balay dinhi. Ang tingog sa nagdagay day nga tubig sa suba ug ang huni sa mga langgam lamang ang imo ang madunggan ug ang mopatigbabaw sa palibot. Sa amo ang pakighinabi nilang Lolo Gregorio ug Lola Lorena, gibutyag nila kanamo kung unsa kasaligan si Roy sa daghang butang, gani dakong tabang kini kanila pag-abot sa mga trabahong pangbalay. Saligan ginamo siya. Sabi ko doon, ulay amo din hinamo sa ipa. Kuan ka ng pagdalas kwarta di papalit sa kuan. Ang among kawala din hinamo. Tugong. Siya namo sa hinamo tugong. Amo ipapalit sa bugas. Palit sa among kawala din eh. Saligan ginamo siya. Butan na siya nga bata. O ipadada mas kwarta, makauligid ang sobra. Dili nga, di mo muto, di mo siya tugon. Mag-isna ka sa dito kay aron kuan ka ula din sa pumawa din eh. Ayak ka na siya. Di mo tugon, di gina makuangan ang kwarta nga iyang madala. Kung wala matod pa usay klase si Roy, dili sama sa amang batan-on nga puro lakwat siya lamang ang hilig. Si Roy aduna po di ay gakalingawan o kinimaw ang pag-alima sa mga mananap. Ang alima ka na sa baka o ganding. Pagpuli na, na mintras ka na siya mo eskwela, itigoy niya ka na yung baka niya o ganding. Na, kami na lang pasilong na anak pagkapon, iya ka na kuhaon ng iyang ganding, isilong di anang ganggangan. Okay klase, yung sino ka sa garag mo ato? Tabang sa ila. O nga eh, masokon, masok. Ban. Mga hoy. Sama sa ubang kabataan, aduna usay pangandoy sa kinabuhi nga gustong makabuot si Roy. Gusto ko may pulis kay para katabang ko sa mga tawa nga na gusto nila ipadako. Ito lang eh. Sa amo ang pagiginabi kaniya amo siyang ipangutana kung wala ba siya maglisod sa pagtabok sa kable o pag-agi sa pangpang. Samtang usa sa nagtuklod kaniya nga rason para kayahon niya kining tanan tungod og alang sa iyang lolo og lola. Ano gusto makamo eskwela? Para may trabaho. Ibangan lang ko sila para dili na ito silang pag-ibangan. Matod ni Lolo Gregorio nga kani atong anaapas elementarya, si Roy, dili pa kable ang gamit sa mga estudyante patabok ning suba, kung dili gakit nga gamitan pa og bugsay. Pagtungtong lamang niya sa first year high school sa diyang gitaod kini nga kable, nga gipangunayan pa mismo ni Lolo Gregorio na kadesider sila nga magkabit diri og kable tungod na sab sa ilang kabalaka nga maanod sa suba ang mga bata ilabi na kung kusog ang bulog sa nasangpit nga suba. Ang gagmay nga grade 1 og daycare. Namo na kana nga inamo nga magngay na ta sa barangay sa kuan kana ang kable kay kadlog ni mga bata mga anod unya kay usay sila ra maggakit kay ilaw mo kay na ilaw mo kay tubig no usay gani di sa katabo kung ilaw mo kay tubig dito na namo ipakatulo sa akong pagmangkon. Sakop sa baungon bukidnon ang ilang gipuy-an apan gipili nila nga sa bayanga mo eskwela tungod kay duol la kini kumpara kung moadto pa sila sa lingating nga kinanglan pang baklayon og duha ka oras. Matod ni Lolo Gregorio og Roy nga kun dili sila moagi gamit ni ining kable, dili gayud makatungha si Roy. Amo lang ang kuan sa itudlo ano maniguro ka kay basin mo kalampos ka. Eh, mientras buhit pa kami na maniguro ka gid ay pagkuan gid paniguro gid ay pagkuban-uban ang mga bata nga pinilyo ay gid. Gusto man nilang mapaarang pa ang kable nga agiana ni Roy. Apan dili na nila makaya tungod na usab sa kalisod. Gandong ni kami unta og makuanunta. Maabot na mo na di man kay mahal ba ng kable. Ingkos. Oh. Antos na lang ingkos chok na na chok basta makatabo ka lang. Dugang pa ni Lola Lorena nga gusto gani nila unta nga ipaundang na lang si Roy sa pag-eskwela apan dili gayo daw gusto nga muundang ni Roy. Amo gani ka nang ipa-absent. Chok, absent usa kay puro pang labrig kusog ang ulan. Eh, ni adik gi ko absent, Lola. Bahalag mo, uwan, sunong gi ko. Mo sunong gi ka na siya. Amo nang gi ko na sa ringkot kay para nga makakuang gi siya. Pero di man siya magringkot kay sabal ko, no. Di gi siya mo absent. Ugi, pwana, muhilak man gi siya o di pa eskwila. Thank you.
Sa mo ang pakiginabi sa magtutudlo ni Roy, wala usab namo malikay nga makapangutana kung wala ba nakaapekto sa pagtuon ni Roy ang kalisod nga agian sa maong estudyante ay makaabot sa tungaan. So far, okay raman siyang estudyante, mag-performance siya academically. Although, nai time nga kanang medyo gud siya, medyo kanang na siya puan, pero at least mag-perform gud siya. Diniusab namo na sayran kung unsa ka determinado nga makakat-on si Roy tungod kay wala ni ini gimong rason unsa man ka peligro kalayo ang latason ni ini makaabot lamang sa eskwelahan. Dili siya affected bisan og kanang layo kay ang ilang distance ilang school, pero mo perform gyud siya sa iyang kuan kanang nami activities nga ipahimo sa ila, mo himo gyud siya kay kana gani si Roy murag wala pa gina siya absent gikan sa pag-start sa klase karon nga school year. Then sa first year sad ga under man nako siya, wala gyapon na siya nakuan nga sige siya og absent. Busa tungod ini nakadayog dako si Ma'am Rosalie sa pagpursige sa iyang estudyante. Proud kay ko sa ila kay bisan tod sa ilang kahimtang, sa ilang kalayo, sa ilang kuan uban may estudyante mo na siya kos nga di na sila miskwela kay tungod sa kalayo. Butang nga wala usa malilong sa uban pang magtutudlo sa Bayanga National High School. Abis mo ikaw kung atoa na to karon, kaingon jud ka nga digid ingon nga di lalim. Kuan jud interesado jud kay ilang mga silingan wa man mang eskwela uban kay lagi layo ang school. So sa ila nga kuan duha ra man jud sila nga nasa atoa karon nga school nga until now ga survive then kursonada nga muhuman. Alayo ni ini panawagan nila. Din kato sa mga tao nga nag-agi sa diha. So need nga tagaan og pansin sa government. Si Kapitan Levy Baang sa Barangay Bayanga kaniadto Papudiay gaagian dinhi patabok sa suba. Masaw na panahon pang magani ni butang baroto kana usayan ba. Nga sa dayon wala tong baroto, gakit na. Nga ang nahitabo ko sa gakit kay magbahag dako. Nagmit na puwas yung hikot niya, maanod niya. Sila pagkadlaw sila makagbuhat, hindi na sila makatabok. Ang turgin nga, desisyon nila nga, tao ko silang kable niya. Hindi pa kain idugay ilang kable. Sa rason na po lagi nga gawas sa duol ra, barato ra po ang pliti. Kung gikan sa lingating mudagan sa 50 pesos ang plitihan para madala nila ang ila ang mga produkto sa syudad. Oko, ang yun, kayo lang may laing po mga kundin. Dito ko sila, layo naman kayo. Hindi ka ragit sila mo agi. Apan ang nakaapan lamang usab tungod kay kutob lamang sa alas 10 sa buntag ang mga sakyanan. Magulay sakyan niya, ano na naman among sinina ba sa sapatos, kasunis sa tubig, langoy niya. Medyo nisuryod ang kondinis tino. Amo usab na sayran nga ang uban ng mga residente dinhi sa Sitio Kitaro, muani pa dinhi sa suba aron maligo o manglaba o kung maaksyon nagdako ang tubig ilabi na pagmuulan, ay ana sila manghawa. Ito na rogar pito nga mahimo dan eh. Kay ilang ikahatag ninyo na ayuda lugar sa pinagin ng pagtabok-tabok, pasalamaton ninyo ako. Unas talan ako ganun pasalamat. Og tungod kay pasalop na ang adlaw og para dili imabtan sa gabi sa dalan, na namilit na ang amo ang grupo sa pamilya nilang Lolo Gregorio og Lola Lorena. Bibo ang pagpanglabay sa mga garafting sa suba, gipakita usab kanamo ni Roy nga mahimo usab di ay makatabok pinaagi sa pagkumpayot ni ining ligid sa motor nga gihikot lang sa PC nga usa lamang usab ka tao ang pwedeng makasakay. Balik sa mo ang naagian ganina agi sa kahon nga nakabitay sa kable gamit ang duha ka muton, apan ni higayuna kami na lang ang gaman ni obra sa kable pagbira ni ini para makatabok kami sa suba. Og ning higayuna walay swerte kay duha sa amo ang grupo ang nasamad. Gani usa ako ni ini. Mas arang-arang kumpara sa kauban namong si Rem nga napanit gayud ang iyang kamot tungod sa kable. Samtang ako abi kog napudpod na ang ako ang tudlo sa diyang maipit kini sa muton, nagibitayan sa amo ang kahon sa kable.
Pagkauman og tabok ni suba, katkaton na usab namo ang bakilid nga pangpang og dili lang kana. Tungod kay kinahanglan pang baklayon ang mokabat sobra 2 ka kilometro nga bukid aya makaabot sa highway. Mga bosa ko babayad kami sa Bayanga og gabi katutok ang adlaw so agi ni diri. So igana siya ka mas gabi hangak. Kung ganinan, hindi kay tanto sakit na imong tuon ko rin tuod karon. Diwalo ba siguro amon dila. Ug tungod ni ini mas doble ang kakapoy nga amo ang mabati. Hangtod nga nakalingkawas ra gayud kami sa pangpang nga agianan. Tunga-tunga ata karon padulong sa mismo sa highway sa Maya Bayanga ug kung makita niyo mga kapuso, grabe kaluag ug paubos ang agi. So kung labi na kung mag-ulan, grabe kadigya si napita og imagine nimo ang dalan grabe kagamay o grabe usab ang mga tanom o mga bato. Ang uban ang mga kauban tapos sa tapos dito para kaabot ang uban pod. Mga duwar to kabok na dito. Grabe kahangak mga puso magsagit ay imong tuhod. Actually mukurog ay imong tuhod kung first time lang. Nimo para namo karon. So imagine mo ang estudyante mo agi diri. Magi diri si Roy. Balik-balik ko niya gagi. Kada adlaw Monday to Friday og 2 times a day. Sa ano mo siya pag-agi? Bukas sa kagawas yun sa highway. Manood to rami. Alas dos na. Dinis sa suok nga bahin sa sitio Kitaro barangay Lingating Baongon Bukidnon. Nga tungod ba siguro sa kasudlo nun, wala na halos matagi og igong atensyon sa ato ang lokal nga pangagamhanan. Hangtod nga anaa kining gamay nga kahon nga gibitay sa kable, pabilin nga adunay maghayag sa kaugmaon ni Roy. Tungod sa kagustuhan nga makatungtong sa tungaan o makatapos sa eskwela o sa kabataon nga andam magsakripisyo, andam makipagsapalaran, andam musugakod unsa man kalisod ang iyang pag-aagian o dili igsapayan unsa paman ang mubabag sa iyang kaugmaon. Pagkabaton sa edukasyon, walay gipiling estado o kahimtang sa kinabuhi. Gikinahanglan lamang ang kakugi o determinasyon para maabot nimo ang kalampusan. Nga sa katapusan, walay laing makapahimulos kung dili ikaw lamang. Kauban si Michael Tolang, ako si Jolie Gaspina, sa Issue Karon.